Charlie. Paano lagi yung TV tayo? Ha? Easy na pala kung kuhan. Isa man yung gapas diri, Wang. Ha? Malipyo mo na akong badrid so labay sa basurahan kailangan kay diri mo magsintapok. Abi pa lang ma-issue na po taning mga staff diri kay ilabay sila nato. Sa kabayo, yaw yun. Naigapas diri ba oh? Ang buot ba yun? Wala pa kita. Karon pa kita ko mag-ilis ako pasahin na nimo. Itong pa jud kay naong oh. Malay ko pa. Kinsa man day kinsa Kinsa na dira? Tanawa ko ah, oh. Kaya alangan na magkami pasahin na nimo. Kinsa man yung mga itom diri? Kasi Ruby to sino ilain. Ruby, Hilom-hilom. ikaw ani. Hilom-hilom lang. Hilom-hilom lang ng buangan na. Itandi ra ko didto. Kung iyaha ba na? Ya, oh. Nawa. Hugaw kaayo. Tandi didto. Oh, mawaod jud nagkamuflage. Tagay ko dara ka na link yun. Tagay ko tanaw na to. Sino? Dai, okay ra ba? Friend ba? Ah sige, tanaw na to kinsa sa iyong duha daw. Tanaw na to. Liugay ha, liugay ana ay jud. Okay. Wala, sige. O liugay pero foundation ray nakuha kay nag-show taga DA. Oh, tanaw ko sa amin ha. Diri na sa amin din dako. Diri sa dako ka sa amin. Oo. Ikaw o na may tao sa ano. Yan ang tao. Kuwasang tao to. Abri. White ikasay ha. Sige, Ruby. White ikasay ha. Pasahin na ninyo. Nagdalag towel ra. Init lagi. Bago ng plancha. Oh, sige, nudlo dahil. Dahil diri Tinkerbell. Bakit anay ta ninyo? Liog, likod sa liog. Likod sa liog. Oh, Oh. ah. Foundation na. Foundation. Imuha. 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 TV o ang kuan. Imuha. Imuha, ipakita. Imuha. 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 Ano sa day mo dira ka mo gamay. Ang hindi mo una nga gapas. Gamay ra kay ginom. Oh. Oh, ako oo. Foundation. Foundation. Imuha. Yellow na. Di na Imuha. black. Imuha. Ano sa day oras tara malakaw na ta. Tinkerbell. Imuha, imuha dayon. Awa oh, showtime na oh. O lagi showtime na kana imong gapas, Ipakita. gapas. Dili sakit ya kung liog gikuan ko gi high blood. Gapas. Di ko kalihok high blood Gapas. jud ko day. Oh my God. Ano di ba na may panlabay? Mali ko ba nga hugaw di ay na. Sila ko sa kabayo, kasi gina-make up dahil uling. Dito man ang katurag showtime dyan sa. Sa genset pa man ang siya. Gayot. One week na lang ta nagbiyahe-biyahe dahil. Oh, at least nakatipid ko make up kaysa kamo. No need na ako mag-make up kay naka-make up tadaan na eyeshadow. Eh, hindi ka bumbuang ka. Sa, ako pasayong lang. Awa, mga bastos kayo. Awa. Ako nagpasayong kita tabangan ako ninyo pirmi. Dili magtipid ang make-up tayo, tanda-tanda Wala ko nagtipid bayot gamay na lang kay akong make up. Sa katipid gay niya, wala na siya nag-toothpaste, nag-shaving cream. Oh, di ba? Ito mo maninoo. Say hi to camera. Hoy, sa to, di ba na shaving cream ko? Ah, Bayot gitoyo na ko to ka kung bumot na sa lalom sa gums. Bye-bye na.